Pagbasa diha sa libro sa mga Salmo. Kapitulo 6. Pag-ampo panahon sa kasamo. Ayaw ako hukmi o Ginoo diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. Kaloy iintawon ako kay ako luya na. Liguna ako kay ako wala na'y umuy. Nag-antos ako pag-ayo o Ginoo, ug kanus aba kini matapos. Luwas sa intawon ako o Ginoo, ug tungod sa gugma mong walay paglubad, ilikay ako sa kamatayon. Dito sa lubnganan, wala na'y mahinumdum kanimo. Dito sa Sheol, wala na'y magdayeg kanimo. Sa tumang kaguol, naluya na ako pag-ayo, ug matag gabii na tumug sa luha ang akong higdaanan. Nang hubag na ang akong mga mata, ug halos dili na ako makakita sa pagsigig hilak tungod sa akong mga kaaway. Palayo kanako kamong tanang dautan, kay gidungog sa Ginoo ang akong mga bako. Gidungog sa Ginoo ang akong mga pangaliya, ug gidawat niya ang akong mga pag-ampo. Ang tanan kong kaaway maulawan ug mag-antos pag-ayo, sa kalit musibog sila. Kapitulo 7. Pag-ampo alang sa hustisya. O Ginoo nga akong Dios, kanimo ako modangop aron imong panalipdan. Luwas sa ako og ilikay sa naglutos kanako. Kay tingali unyag ila akong guyuron ug kunis-kunison. Sama sa himuon sa usa ka leon, ug walay makaluwas kanako. O Ginoo nga akong Dios, kung nakasala man ako, kung gibaslan ko magdaotan ang maayong binuhatan sa akong higala, ug sa walay katarungan gidaog-daog ko ang akong kaaway nan ipagukod ako ug ipadakop kanila aron patyon o biyaang magbuyod sa yuta. Sa imong kasuko panimasli o Ginoo ang kapintas sa akong mga kaaway. Lihok na o Dios ko ug tabangi ako, kay kaangayan man ang imong gipangita. Busa tiguma ang tanang katawhan libot kanimo, ug gikan sa imong trono sa langit harii sila. Ikaw o Ginoo ang maghukom sa tanang katawhan. Ipakanaog ang imong hukom, dapig kanako o Ginoo. Sumala sa akong pagkamatarong ug sa akong kaligdom. Hununga ang binuhatan sa mga taong dautan ug gantihi ang mga maayo, kay Dios ka nga matarong ug nasayod sa hunahuna o sa tinguha sa mga tao. Ang Dios akong tigpanalipod, luwason niya ang mga matarong. Ang Dios matarong nga maghukom ug kanunay nagsilot sa mga dautan. Kun ang mga tao dili maghinulsol, bairon sa Dios ang iyang espada. Ang pana niya iyang giandam o gibingat. Giandam na niya ang iyang mga hinagiban nga lantip kaayo, ang nagdilaab nga udyong iya nang gitaod sa iyang pana. Ang tawong dautan naghuna-hunag dautan, naglaraw og kasamok ug nagsultig mga bakak. Nagkalot siya gahong apan siya hinuoy na unay pagkahulog. Maunay siya sa iyang kadautan ug mahiagom sa iyang kabangis. Pasalamatan ko ang Ginoo tungod sa iyang pagkamatarong. Awitan kog mga pagdayeg ang ngalan sa Ginoo nga labing halangdon. Kapitulo 8. Ang himaya sa Dios ug ang bili sa tawo. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sangko sa kalangitan ang pagdayeg sa imong himaya.
nga giawit sa mga masuso ug kabataan. Gipabarog mo ang imong gahom ug gisanta ug gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan ug kabituunan nga imong gipahimutang makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siya dili, ug nganong imo man siyang amumahon nga tawo ra man siya. Apan gibuhat mo siya nga ubos lag jutay kanimo, o gipurong-purungan mo sa himaya ug kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat. Ang tanan gayon imong gipailalom kaniya. Ang mga karnero ug mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda ug ang tanang mananap sa kadagatan. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon gayud sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Kapitulo 9. Pasalamat ngadto sa Dios tungod sa iyang hustisya. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanang buhat nga kahibulungan nga imong gibuhat. Tungod kanimo mag-awit ako nga malipayon. Awitan ko ikaw og mga pagdayig, o Dios nga labing gamhanan. Inigsibog sa akong mga kaaway, mga tumba sila ug mga matay diya sa imong atubangan. Maghuhukom ka nga matarong nga naglingkod sa imong trono, ug gihukman mo ako nga dili sad-an. Imong gisilutan ang mga nasod ug gilaglag ang mga daotan, ug dili na gayud sila mahinumduman. Napuo na gayud ang among mga kaaway, ang ilang mga syudad imong gipanglumpag, ug wala nay handumanan dilang magpabilin. Apan ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan, andam na ang iyang trono alang sa paghukom. Naghari siya sa kalibutan subay sa katarungan, ug hukman niya ang katawhan subay sa kaangayan. Ang Ginoo tigpanalipod sa mga linupigan, dalampanan siya panahon sa kasamo. Ang nakaila kanimo, o Ginoo, musalig kanimo, kay wala mo man pakyasa ang midangop kanimo. Awiti ninyo pagdayig ang Ginoo nga nagpuyo sa Sion, ug suginli ang katawhan sa nagbuhat kaniya. Dili hikalimtan sa Dios ang mga nagantos, ang ilang pagpakitabang tagdon gayud niya. Silutan niya ang nagdaog-daog kanila. O Ginoo, kaluy iintawon ako, tan-awa giunsa ako pagdaog-daog sa mga nagdumot kanako. Ilikay ako sa ganghaan sa kamatayon, aron didto sa mga ganghaan sa Jerusalem, ikasaysay ko ang imong nahimo kanako, ug magmalipayon ako tungod sa imong pagluwas kanako. Ang mga nasod nga wala magtuo sa Dios, naunay pagkahulog sa ilang gahom, ug naunay pagkabitik sa ilang litag. Binaagi sa iyang matarong nga paghukom, gipaila sa Ginoo kung kinsa siya. Ang mga daotan na unay pagkalitag sa ilang mga buhat. Kamatayon ang sangputan sa mga daotan ug sa tanang nagsalikway sa Dios. Dili kanunay pasagdan ang mga kabus, ug ang paglaom sa mga kabus dili gayud makawang hangtod sa hangtod. O Ginoo, ayaw itugot nga may mga has pagsukol kanimo, ug hukmi ang wala magtuo kanimo. Pabatia sila kahadlok, o Ginoo, ug pailha sila nga sila tawo lamang.